buntag sa labang magam sa lang ito sa iyo tao Divine Master Bin Senior, Master King of all Kings, Master Umbrego Junior, Divine Grand Master, Master Madonegyo Repairs, Master Madonegyo sa tanang espiritu sa lang ito sa iyo ito sing gidirigahan sa tanang kontrol sa lang ito sa iyo sa patisira sa kalibutan sa new world, sa new generation mayong buntag karong tanan makita o dili makita. Ako na i-present karon ang mga butang tinago sa kapunungan nga dugay na nga panahon nagipusan karon i-present nga na kaninyo aron ka mahibalo kini siya medalyon is Prosaram Palome Anto ay Padre Kingdom kabutang dito nga Ruben Idira Icleo Senior mo na kinang gipangita sa katawan gikan pa kaniadto ug hangtod karon sa simbolo ni siya sa kwan crown gahom kalibutan nga gisapwang kabayo nga simbolo sa tong ego ug agila nga simbolo sa tong master ego kini siya medal gyapon kini mao gyapon na nakabutang karaan nga medal kini siya mao kini siyang libro sa PBME o gitawag og membering kini siya membering kini siya nakabutang diri PBME o pertilum tagi sa Gambi Bendisyon Miriam School College sa Mystery Master Miriam School College sa Mystery Ara Aram Akda Maksadam mao kini ang Latin sa PBME ang giparehistro sa Commission nga gitawag Philippine Benevolent Missionaries Incorporated with SIG number 28042 no October 19, 1965 valid until 2015 kini siya mausap kini ang membering sa Rabinyan International Alpha ang Omega simbolo siya sa mata yung kiniputana pilok nadalagi po siya ang kabayo niya nalay pa ko ang kabayo niya kato kani itong panahon pa kabayo asno pa ito kanitong panahon nga ang may pako kato siya asno ang tawag gila kini siya mo ni kita og screening mo ni karaan kani adto nga instrument sing-sing nga kaliwaan simbolo sa kahayag white ring ug blue ring mao gyapon sa pikas kaliwaan siya sign sa alpha tulo ka persona sa Santissima Trinidad si Divine Master Bin Senior, Master King of all Kings, Master Umbrego Junior, Divine Grand Master, Master Madonegyo Repairs kini siya mo ni kabilin kaniadto di Papa Bintoy Buray nga gikan ni Papa Bintoy gikan ni Lolo Arjano de la Concepcion gihatag ni Papa Bintoy Buray ang ama ni Mami Glinda o gikan po ni Papa Bintoy gihatag sa niya ni Commander Inad na kini karon ang gyuktan sa kini karon nga butanga kining karaan na kini siya nga sing-sing blue ring white ring na mapagini siya nakuan kay dugay naman kini akong gipusan and sing-sing o kini sab siya mo ni karon ang simbolo sa professional ring sa kapunungan quartz na kini siya white ring o blue ring kaya po nadala siya sa kabayo agila na simbolo o kini siya ruby sa kinadman atong amahan nga si Rubin mao kini siya ang kuan bali botang na sa instrumento ano karon nimo na ang tulo ka persona sa Santissima Trinidad inahan na si Mami Glinda Oliver Burang sa tanang kalibutan sa laito sa yuta og mao kini siyang instrumento Eagle
power. Simbolo siya sa gila. Night trade. Kung may instrumento mo, check up ka, butan ni Madri. Pag-ari ni Madri ibutang ang instrumento, mo siya gitawag, kini siya 12 years above, diri ni ibutang instrumento. Pag from 0 months to 12 years, below diri po ni ibutang instrumento. Pag diri ni ibutang, kini siya diri 500cc. Pag diri nakabutang na siya 250cc. Kini siya mo kinang gitawag horsepower. Magyapon diri pagbutan mo diri 500cc, diri 250cc. Kay lahi ang bata og lahi ang dagko. Mao kini akong identification card gipirmahan. Nana diri ako maiden pabutang diri ang gilagdaan, timbangan, simbolo sa katarungan. Nasab diri akong address na po ko giaramait. Din ning kalibutan daghan man ta o klase-klase tag mission ning kalibutan ako nipakita nang usab ko ni present ako kaninyo kung unsa jud akong gibarugan man ako nagpabilin jud kay wala nagtulo sa kaluwasan material spiritual kini ra bugto gining Dios si Divine Master Bill Senior Master King of all Kings Master Bimborekyo Divine Grand Master Master Madonik the first sa tanang gidiligahan sa langit ito siguro Master Pinas sa kangilis nga matag karon ko niya nga kami tanan ilang kitabangan o gitudluan aron kami makaabot sa kinabuhingday nga walay katapusan kay bugto makaluwas ka nato kun kita ra jud mismo sa tong kagalingon kay magpabili nga mogamot ing kalibutan ang matang punos kay balo material ug spiritual saktos kinaadman material spiritual punos kay balo pwede mo kaon o pwede sa dili mo kaon tungod sa pag-estudyo sa gihatag sa gahom sa Ginoong Dios Divine Master Bill Direct Senior sila mga katawhan diri sa kalibutan. Muna nga kitang tanan karon kanya-kanya tag papel kanya-kanya tag misyon ning kalibutan na kasi ako ni present lang ako kuno sa man ang gitudlo nga kanako nga ako sa gisir nga na kaninyo daghang salamat og mayong buntag matug sa kanato ang pingan nato nga tumbutang kay mao kini ang atong kinabuhi nga gihatag kari kanato daghan kini sa mga misteryo kun inyo istudyuhan kini ang gipakita kaninyo karon ining butanga sa mga PBME, membro sa mga PBME, membro sa Marubinyan, kay mao jud kini ang gisaligan o gitagaan gini sa ning kalibutan. O kini ako masingsing. Klasik kini siyang kahoy mo kasi pwede kontrolon niya ang hangin ug ulan. Kini ni siya quartz. Kini labi man siya nga libon. Sorti na ako masingsing. So ang kalibutan kinala mo pabiling kalibutan nga magamot ka itong punos kay balong material spiritual kaya ang maabot yun gusto yun ka nga makaabot yun dili na ka makaon sinima na binulan o tinangig mo yun na siya isa sa qualified nga makangkon sa kinabuhingdayon nga wali katapusan kay pag-abot sa parang nga wala na kayo makaroon minum ang bugto makabarog na niya katong mga tao sa punos kay balo pwede na makaon o pwede dili sa di kan kanina to sa wala para kapasala siya na siba sa paraiso wala ka to sila ikaw nung kulay inom hat tagaro mo balik ito kita kay alpa ng miga kung saan kaniya tumaw sa bangkar kung saan karon mo sa bangkar niya to dagang salamat og mayong buntag karatong tanan sa kalibutan magkita ug makita bininyagan o ibuyog labas sa tanan sa atong labang magawon sa langit sa tao Divine Master Bill Senior Master King of all Kings Master Bimborekyo Junior Divine Grand Master Master Madonik first dagang salamat mayong buntag.